sa John chapter 15 verse 1 to 4. John chapter 15. John chapter 15 verse 1 to 4. Ang basahon. Yung siya diri. The vine and the branches. I am the true vine, and my Father is the gardener. He cuts off every branch in me that bears no fruit, while every branch that does not bear fruit he prunes, so that it will be even more fruitful. You are already clean because of the word I have spoken to you. Remain in me, and I will remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. Ikaw na may labsaya, ka na masaya. John sa 15, 1 to 4. Ako mao ang tinuod nga tanom ug nga paras. Ug ang ako amahan mao ang tig-ani. Ang tanan kong sanga nga dili mamo nga kini iyang pamatay. Ug ang tanang sanga nga may mga kini iyang pagahiluan. Aron mamunga labi pang agad. Kamo nangahilo na tungod sa pulong nga akong gisulti kanimo. Pabilin kamo kanako, o pabilin ako kanimo. Maingon nga ang sanga sa iya rang kaugalingon dili makabunga. Gawas kung mapabilin kini sa tanom. Sa ingon usab kamo dili makapamunga gawas kun ako. Gawas kun magpabilin kamo kanako. So, unsa may inyong panana na sa tawag gani? Nasabtan sa maong upat ka verse sa Bible. Ha? Mingaw man kayo? May tubag sa mga sinasabtan. So, previously sa chapter 14 ani mao ni ang katong time nga gi-confort si Jesus sa 15. Naghisgot na siya about sa more garden, di ba? Siya ang tinuod nga tanom yung term niya. Tanom nga paras. Paras ang paras grapes. Oh. Kuya ko no, ano din lang yung pangalan og Pangalan sa grapes. Iba kung may kag grapes, sa Bisaya paras din na siya. Ubas mo na Ubas. Di ba? Ubas mo na siya. Tagalog. Yan ang paras. May pag-ubas sabtan pa nimo. No? Ngayon sa grapes. Ano sabi ng grapes? Nakakita na magtanong ng grapes, wa? Tanong. Wala. Bunga rin nakita. Wine mo siguro ang grapes. Ha? Sa Busay sa una, dito tapos bunbun, sa daing tanga sa ilo sa Marco Polo, daing tanga dito ba? Kanabi daw Mr. A dapit. Dahil dapit sa wadri nga ubos, nasa mga gipungutangan og ka ng mga metal bitang murag anang atop-atop ba. Nagkapot ang mga grapes. So, kuan siya na kuan siya vine sa ato mukamang ni siya. No. Iyang gingon Jesus nga, I am the true vine and my Father is the gardener. So siya kuno ang grapes, ya ang iyang amahan mao itig alima, no, gardener. Kung saan ang gardener? Saan ang gardener daw? Ha? Nagalaga sa kuan mga tanom. Oh. So pwede siya, parang meron siya. Garden, sa ito ba? Gardener. Nasa sa garden. So, may garden na niya. He cuts off every branch in me that bears no fruit. So, yung ipasabutin nga, as gardener, kung makita siya sanga dito nga marag mga kay kumulabong sa kanang mayo niya, di ba mo nga, useless. Tangtangan na lang niya sa sanga. Kaya may isanga na mo sa lingsing, na balik. Ako ang ganang sa lingsing. Ikaw mo sa word niya sa lingsing. Ha? Kala iputol sa sanga ba? Mula kasi musubol nga lang yung sanga. Mugawas siya. Muna yung buhat nga, pamutlon rin niya kuno ang mga sanga nga wa mo bunga. While every branch that does bear fruit, o katong mga bunga, ang sanga nga namunga, iya pag yung atimanon. So meaning, pulungan, kuwag dahon, mga laya, ano yung limpyuhan ba? Nga, ingon siya, so that it will even more fruitful. Parang mamunga, pag samot. Inaalam mo ng mga buwan tanong gud nga para na di lang kay sa grapes sa tanong buwak sa busay inaalam sad
Kana daghan nga kuan na ba? Kuhaan nila usara. Daghan sa mga sanga. Gina pa laksyon na. Oo, usara Kung ilig gyud. yung sanga way labo tong mga hihi niya. Pangwaan gina sa mga dahon-dahon. Ano ingon niya? Pruning ang tawag Barog gyud. sa English, oh. Ingon din siya. You are already clean because of the word I have spoken to you. Remain in me and I will remain in you. No branch can bear fruit itself. So, survive ba ang sanga kung putlon siya sa punuan? Pwede ba? Ingon ni Jesus dito nga wala ko yung sanga nga mamunga kundi nakaatas sa punuan, di ba? Kaya kung putlo na yung sanga, laya na siya, di ba? So, ingon na siya, it must be remain in the vine, neither can you bear fruit unless you remain in me. So, dili gyud kuno ka mamunga kung dili ka mapabili niya. So, kini siya, mura mahog man siya, so ni siya, sambingay, ipon siya nga pagkasulti, di ba? Na once nga, mudawat ka sa Ginoo, Jesus, si Jesus man ang grapes, no? Ay expectation, once nga mo accept ta niya, magbabungahon ta, di ba? Sama sa grapes, may ingon, kaya ang Father God, siya mulihok para nga, kung fruitful, katabangan ka niya, to be more fruitful. Pero kung wala kay kinahimo, dili ka magbungahon, ang gibot ay sama sa sanga, nga wa mamunga, iyang kulungon. Di ba? Naiuban nga mga verses ani sa laing passage nga pagpungol iyang ilabay sa kayo, sugnod sa kayo. Magingon terminology niya. Tumingon ni Jesus nga once nga atong interpretation ni once nga si gidawat na ka sa Ginoo, gina-expect nga magbabungahon ka. Unsa pagbabungahon? Mudaghan ang imong mga tumutuo, mudaghan ang mga tao nga dituo sa Ginoo. Pinaagi nimo man lang tawag kag fruitful. Ako di pagi ko kay imong fruitful ko kay wagi ko nahimo pa kayo about ani. Kanang mo ka ba nga kanang mga tan-on ka kinsa may pila naman kabuk imong na-invite nga mosimba sa simbahan. Pila naman kabuk imong na-invite nga kanana ang nagpabaptize para sa Ginoo. Pila naman imong na-invite nga kaning nidawat sa Ginoo. Mao na siya sabot niya, fruitful, mo sa grapes ba? Naningon siya. Siya ang grapes, niya ang amahan, mao ang gardener. Pasabot niya kung di ka mabungahon, putlon ka niya. Sabot niya, muli ang bunga, naamang gidagang sample kaya mga previous to, fig tree, di ba? Kung di bunga, pulungin na, itambog na sa kayo. Di ba? Mamaya yung mga pagsulti. Pero kung mabungahon ka, the more fruitful ka, kay i-prune mga sa Ginoo. Ang pruning, ang pinaka-dako yan ni pruning, ang sabot ng pruning dito. Once nga, sa interpretasyon na to, once nga mudawat ka sa Ginoo, expect nga naagi mga changes sa imong kinabuhi. Hindi sa iyon, di ba? Kung sa ito'y na-yusto ni mo nga buhaton sa una, nga di pa kagustuhan nun, mayingon na ka, badlong, kuhan ka ng testingan yung ka sa Ginoo, pero ni ba? Kanang mga testing na, nakuha nga na. So, ayan yung ka sa Ginoo nga. Tinuod ba yung ka nga gustuhanon? So, ipakita nga usaha nga lang, nakairita na kayo yung mga experience, yung sukol ka, meaning, na-fail na ka sa testing sa Ginoo, na. Di ba? Irritable ka yung experience, sukol ka, na-fail na ka, na. Trabaho na problema na ko experience. Di. Kusay, gialaw niya sa Ginoo para ka i-prone niya. Ano sa na i-prone? Para iya piyo kang ano sa ginawa? Alimahon pag yun, iyang tangtangan ka sa mga butang nga maoy dili ka mamunga. Mura bitaw mupuyo sa kabalay. Ya pagpuyo niya sa balay, imo mag-invite ang spirit nga mupuyo sa imo once nga daw sa Ginoo. So the spirit of God lives in you. So mura na pareha nato mupuyo tag balay. Pagsulat sa balay sa may unang buhaton. Maglimpyo sa balay, di ba? Kay hugaw magini pagsulat to di sa una gilimpyo ni balasang ginatong tubig tanan. Tibok nga balay wala pa ginatubutay gamit. So gibana inana sa dang balang espiritu once nga mosulti sila sa atong kinabuhi kung i-allow na to ang balang espiritu may mulihok nato which is ang Ginoo ang buhaton niya limpyuhan ta niya. So i-cleanse siya tanang mga hugaw nato wala mo kayong nga dili lalim ang mahimong gustuhanon kay kinahanglan ka dili mo compromise sa unsay mga nahimo sa uban, no? Ay nga pabadlong sila. Angay ba kung pabadlong? Alami mo kay pabadlong, di ba? Nga ana bitaw? Nahibong ka ba nga? Sa una mo inom ka karon na ka mo inom.
ana sa una lagan nga karon di na ka mulaag. Usay tungod mukalit na sa ingon di na mo ganahan mo kan mabisi ka sig basa Bible matuon na nimo pulong. Put into practice na nimo. Pero kung di ka mo basa niyo kay bawo. Na makabantay ko sa una kung di kita kung dili ko Bible study sa una nag Bible study ko. Ang itabo sa nag Bible study ko naagay mga nakita na kong changes ba. Changes sa akong life. Pero kung sa dini undang ko murag gibitan sa gas palayo. Yan na bitaw. So mo na kung ialaw nimo ang balang espiritu, limpihan kaniya anam-anam. So kato mga butang nga nakita yang hugaw sa imong kaugalingon, katong igwali dito makadungog ka nga mura mga ako tirahan ani ako ipadugdungog ani. Naagay ka na nga feeling kay ingon ka nga dapat ka guilty ba? Meaning kung may ka guilty ka dapat yung ka maigo pa yung pirmi sa mga wali pero once nga igisipalo na nimo ang Bible, kaingon na ka, dili na ko ipadunggan na, okay naman ko. Kaana ka ba, di ba? Maka self-check ba ka mong kagalingon. Mo sa nag-ingon dire. Gawas nga puyo sa kwarto, yun yung balay, ang espiritu ang ingon sa Ginoo dire. Once nga magbabungahon lagi ka, the more fruitful ka kay i-prone ka sa Ginoo nang iyang libyuhan kag mayo, kuha ka mga sanga-sanga ng silik diha, kuha ka mga laya para mamunga pag mayo. Wala ang iya sing ingon, kung di ka mamunga, pulungon man. Ya magbubungahon ng kuno ka kung naka-attach ka sa punuan kay siya man tinuod nga tanong. So kung wala ka ka-attach sa iya ha magsiga ingong Ginoo pero wa ka magtuon sa iyang pulong kay wa ka ka-attach niya kay lain na tong kuan na di ba sangaha ka na kuan which is sayop. So ang iyang pasabot lang dili ka mamunga kung di ka naka-attach niya. Ya mabungahon ka kung naka-attach ka niya kay ngano kung di ka attach niya meaning patay ka nga Kristohanon wala ka naka-attach niya pero kag cellphone nga way charger ba na dili ka connected dito sa main source. Imagine mo sanga ni sa grapes nya maputol ka diha wa ka attach dito sa punuan ang mabot malaya gyud ka mo na ikasabot niya kanang uban kay mo na kadlukan na para tong sakita wa ta mo simba kadlok ka na backslide ta kay atras na ta kay murag nalaya na ang atong feelings ba nga dili na ta mo simbang maayo kay mao ni mo na wala ka sayod nga di lang kay mao man simba pwede mo nga mo simba ko mga simba nga atong igsoon di ba tuon ka mo ipon ka sa mga grupo kag nimong mga Kristohanon di lang kay nga kuan kanang asa labitan nakahnaw na sila ba sa una nga basin laya na tong pagtuo nalaya na ta ni backslide na ta mao na siya mao na ang backslide kay wala nakaka-attach dito sa punuan. Wala kadlukan bitaw nga. Mubalik ka sa nandan nimong buhat. Mura bitaw nagsakit, hindi ka kainom sa tambal nimo. Yes. Di na kami ng tambal. Mubalik gyud ka sa nandan nimo labi nag-maintenance sa gina nimo. Inana na siya. Malaging niya diri nga siya ang tinuod nga punuan or vine siya ang tinuod nga grapes ugin kay abundant kun sa grapes dito. Ya, grapes mga juice na grape juice nga na bitaw mga prutas na malay lang kuan mamlay wine na sa una wine may kag wine kanus am ni matawag sa wine or kuan di ba murag namna siya percentage ng alcohol consider mo wine kay kung taas siya kuan na lahi na siya terminology tawag na niya so man yung gingon dire in order for you to be more productive you must be connected to the kuan to the main kuan niya punuan. Pero di kay ka makonek dito, meaning wala na ka. Patay na, ilabay na ka sa kuan. Mura kag waste, ano pasabot niya. So mao na siya. Kamo naarag yun dawato ng akong panulti. Basta ang simbahan, katunggan, ang Bible, gagunit mo. Niya ako disulti pa ko. Magmagahion mo naar na sa kasing-kasing. Hindi mo ganahan na Di ko ganahan nga mamugos. Mang Ginoo mana dili man kitay may mugos sa Ginoo ang aw sana ako mamugos mo atong Ginoo inyo ng desisyon sa iyong kinabuhi. Paduol mo sa Ginoo. Duha man langit o impierno ra yung pilian. Gusto ko yung impierno ayaw mo kuan. Impierno mo. Ana ra ka simple. Wala ingon niya diri. Kung nagay kayo mabatian, mga testing o trial sa imong kinabuhi, part of the pruning process sa Ginoo. No? Pagpanglimpyo sa imo para more productive ka. Kaya ingon bitaw sa diri, kung dili ka magbungahon, putlo ka niya. Kung mabungahon ka, i-prone ka niya. So i-prone ka niya, ingon mas Jesus.
i-prone para more ka productive nya. Magbabungahon ka lang kung connected ka sa punuan. Kung disconnected ka, wa kay chance mamunga. Patay naman na di ka mo-connect sa punuan. Para nga sanga gud putlo nimo. Iputos sa malaya siya kay di nam siya connected. Kaya ang puno naka tuwam sa ni kuno sa yuta. Which is kuha sa mga nutrients dito para mahimo siyang mabuhi siya. Kaya di ka connected atong sanga, punuan. Nabuwa ka sanga, patay, di ba? Kinahanglan gina siya.